not feeling well. But today is the day. It's the day of kuan, guys. English buta di mo ta kamao eh. Karon guys, ang adlaw sa kuan guys, pag pinili ay May 9, 2022. Alas 8 karon guys sa buntag, but we're here in sara ni panganuhan pier. Dami karon guys sa Cebu Port Authority, Lapu2x. So mo ni guys ang pier guys sa Lapu2x paingon sa Cebu City. Dami karon guys sa gilid-gilid, nagkuan guys, nag muni-muni. Here mo ni ang view diri So wait lang ha, ipakita ninyo guys. So to to ang sakayan ay adto ang mulukat og ticket. Tara anya diri ka sakay. Tara guys, ang mga nagyanan. Mingaw kayo ron guys, di kayo daghang pasahero. To aag old bridge. Mana siya guys ang old bridge sa kuan Lapu2 Cebu. Kanindot sa dagat. Nindot anta diri mamasol guys, kaso wa may nakadaog pasol. Alang iro. Saba mo kanang iro din eh. Init na guys, giinit na si Nonoy. Are you okay or not? You're not feeling well? A few moments later. Muta na daw. Ano? Ay nga ni ba? Pwede na 100. Pwede na 100. Wala ka ba? Wala. Na. Asan yung mga? Come to me all you who are Do asa si Ernie ahong chan na kanang dia. Kanang dia sod. siya? Ano? Simbahan. Kanay lagi na sod. Makasod ta dili. Oh. Makasod diha day. Ay ganan dia. Nakay dala kwarta? Ana dira entrance. Ano ko ang vlog ang photographer ang videographer na wakan nagadimaw ang nay. Ano na 100? Uy, pwede sudisuran pa jud din yung bata. Ano naman? Bulimbog lang na. Ano to sa? Hani? Wala ka lang plastic ko mo ba? Ako na yung plastic gihatag.
Much later. Madalit sini guys, dami sa ulo. Pwede pa. Ang daming kanding. Pito na to sa. Daming kanding. Oh. Diba diri na nakayan man? No? Mo naman? Much later. Hi guys, so karon guys kay mga unsa mi guys kay gigutom na mi guys ag among mga bito kay nangamay na. So naaday mi karon guys nangaon sa Barangay Gabi Cordova guys. Padung na sa mi uli og Lapu2x then mo to nang ka-decide sa mi nga mohapit sa mi karinderya guys para mo kaon. A few moments later. Bangkal Elementary School. Pagubot ng mga tao guys.
sobrang traffic na. Exit only. So, dito pa lang entrance. Doon sa kabila yung exit. Okay. Entrance only. Dito yung entrance. Grabe, daming tao dito. Bye everyone, ang hinatama namong pag-vlog guys. Kaya padong na po mo uli. Vote wisely guys, ibuto lang kung kinsa ang nasa inyong kasing-kasing o amping mo karon. O sa wala pa nag-subscribe, please don't forget to like and subscribe. Comment na sa down below kung na may i-comment. Bye everyone!